sayop ba Brad, sayop ba ko nga ang akong higdaanan nag-atubang sa pultahan sulod sa kwarto? Naa na pudrong patuo-tuo. Nailaing patuo-tuo gani nga moingon ning mga Merico o albularyo. Hoy, maot ning inyong bay, labyanan maniging kanto. Mao ibalhin ning pultahan. Napoy uban moingong mananambal, di kuno pwede apultahan nagatubang sa silangan. Napoy uban nga kinahanglan maatubang dito. So waya mo na koneksyon. Walay koneksyon na. Kung naa may maot ana kanang imong hunahuna. So mo na wag tanga na kay kana siya pagan man gud na siya nga pagtuo. Okay ra ba nga atubang asa man dai nimo iatubang ng pultahan sa Arcuba? O ganahan kag imong style po in Arcuba style imuha man ang bahay way problema pod. So basta wala jud nay spiritual nga connection. Pero kung ato hinunang puy-an ma-attract ang yawa ana imbes kay okay ra unta na tungod kay nahadlok ta nga okay ra baka aniha di jud na ma-okay kay sakyan man na siyawa. Mo nang wag tanga ng tanan nga mga superstitious belief kay aron kay kanang mga butanga supak na sa unang sugo sa Dios. Mao na itubag. Okay, daghang salamat. O kining sunod nga pangutana, salamat sa imong kanang concern. Nindot niyang pangutana. Brad, pwede ba ko mag-deliverance sa akong grandson, apo? Pero dili pa kasal sa pare ang iyang ginikanan, civil ra nga kasal. So kung ang imong nganong i-deliverance man ang apo na unsa man na naharas sa yawa, unsa kaha? So kung ang imong apo giharas sa yawa, so ang ginikanan magyud na ay authority anak kay iya man ang anak direct authority. So pwede ka magampo pero intercessory prayer, deprecatory. So ang ga-explain ana si Father Chad Reperger sa iyang libro nga Dominion sa mga apuhan. Pwede mo makaampo sa inyo mga apo pero use the deprecatory prayer, intercessory prayer of the church. Dili direct command. Mao tito ba? Okay, na iyang gipalo up Brad. Pwede ba nako ihaplas ang oil sa akong pregnant daughter na civil marriage pa lang gihapon? Boros Brad, olive oil, ihaplas ko no. Walay problema kung imo nang ihaplas, pero uban ni og pagampo. Nga pinaagi ni nga sacramentals malamdagan unta ning akong anak o ako malamdagan unta ning nga mudawat sila sa sakramento sa kasal. Iampo gyud. Na iampo nga Ginoo proteksyon ni wa ra ba ni mga kasal basin unjag tukbon sa yawa ning batag ma-abnormal ni unsay mahitabo ani panalipdi in taon ning bata sod sa tiyan nining ginikanan nga way kasal ug pinaagi unta nining balaang lana kini nga sacramentals holy and exorcise oil malamdagan unta ang hunahuna nining maong anak nga modawat unta sila sa sakramento sa kasal. Basta ingon ana ang intensyon, pwede. Okay, daghang salamat. Kanang pagbasa sa prayer for protection Brad, kanang number 62, page 62 sa handbook. Nagibutang diya nga mention by the name. Nganlan man ang tanang sakop sa panimalay. Unya na may nag-ingon Brad nga dili kuno ukbon ang baba sa paglitok sa ngalan kay kun dili ilitok sa hunahuna ra kay kun dili kuno malitok mauti atakihon sa yawa ang wala nganli. Bag-o lagi ron nga patuo-tuo. So ingani ha ato ning iklaro. Either mental or vocal, wa nay problema. Litukon man animo or dili basta kay pagampo ang importante ana nga sa imong pagampo ang imong hunahuna o kabubuton napunting sa Ginoo kay dili ra kay ordinaryo rang basa ba kay kung igo ra gabasa usa galatagaw ang hunahuna di na pagampo. So kun moingon ta nga atakihon sa yawa og litukon dili ron moy teaching simbahan. No dili ron moy teaching ang gidili ra sa simbahan, kung pananglit na ay maposes, kitang mga laygo, dili ta pwedeng mangutana sa yawa, kinsay iyangan, mao na'y bawal.
In the name of Jesus, tell me your name. Ang makahimo ana ang exorcist ra. Maura na, pero kanang ilitok na to, i-mention na to angan sa atong pamilya, dili na dautan, wala na siya. Karon pa ko kadungog na gyud. So karon mo na nga mahug na siya nga superstitious belief. Dili na tinuod. Wala na ibasihan. So mo na nga sa pagampo or gusto ka nga ikaw ra usa, gusto kag hilom ra, then hilom ra pod. O naay daghang nakadungog, i-mention nimo tanan, wa nay problema. So either asa nang duha, ang importante ang imong saan naka-focus ang imong atensyon. Kung naka-focus sa Ginoo, prayer na siya. Mo titubag. Okay, atong basahon ang iyang gi-quote na sa handbook ni Father Francisco Skia, page 62, ang nabutang nini protection prayer. Lord Jesus, I ask you to protect my family. Sa ubos na ay pula nga litra, mention by name. So ito yung tubag, nganlan og dili ang giingon dinhi to protect my family. Okay, padayon sa pagpangutana. Mayong buntag kanaton tanan, Brad, unsay buhaton sa mga santos, rosaryuhan, crucifix nga nangaputol o nangaguba nga gibinditahan na? Okay, nindot ka pangutana. So last na bro. Last question, kay mo break na ta kay para maka-fasting pa ta para sa ay naman tayo muhimo magyutag 1 hour fasting before receiving the Holy Communion. Mao na nga sa mga pangutana nga wa pa mabasa og gusto gyud mo matubag na karon, matubag na siya ipangutana na siya sa mga deliverance minister nga inyong maduulan unya. Matubag na siya. So arita unsay buhaton sa mga sagradong butang nga nangaguba? Imahin, so, kung rosaryuhan, kung ang imong rosaryuhan na putol, pwede, kung madapan imong ayuha sumpaya. Unya ipabless og otro. Nay mga imahin sa santos nga, o kanang rosaryuhan nga, di na jud matabang og ayo, i-dispose na nato. Kung saan pag-dispose nato, i-discuss ang taon. Kanang mga imahin sa mga santos. Ug naamoy mga imahin sa mga santos nga karaan na kaayo. Nga horror na tanaw, na budlat na ng mata, nakagkag na ng buhok, kanang di na presentable ba, angay na nang i-dispose. Kung kaya nimong ipaayo, na kay kaila nga kamaog yung maayo nga mabalik siya sa iya original, so pwede na siya, pero ipabless o gutro. Naputol, napunggot ang kadaot po nato kay ning palit ra po tag babulgam, ato ra pong ipapilitag babulgam, lain ka sa tan-aon, so mo na nga mas mayo pa i-dispose or palitag bag-o. So kaya lagi ang mga imahin sa mga santos, representation na siya sa santos nga gidebosyonan. Na naunsa na namura naman na kanang white lady na kagkag na kasubok horror na kaso. Ay naaman po tay pagtuo nga Brad, dili na namo kanang i-dispose Brad kay maunay nakatabang na mo atong panahon sa bagyo Brad. So ang imong pagtuo nga ning hatag og tabang nimo ang rebulto mismo. Dili ang tag-iya sa imahen. So nahimo na ng Diyos. So mo na mabantay ta. Kanang mga imahin sa mga santos nga nangaguba na nga dili na presentable ato nang i-dispose sama sa mga rosaryuhan. Unsaon to pag-dispose? Do it privately. Di naman jud nabuak naman jud na di naman jud na pwede gamiton kay inikagubaan na secret nawa ang blessing. So inyo na lang yun ang i-deform o taman-taman, meaning mas maayo tiwasan na lang yun nagbungkag o buak kay aron ilubong. Kay nganong bukon man i-deform man siya, kay og makubkuban siya sa umabot nga panahon, dili siya isipon sa makakubkob nga milagroso. Mao nang gubon, pero nganong private man ana man sa iyong kwarto, kay basin unyag akusaran ka sa iyong silingan, nganing balhin nakaglaing relihiyon. So ingon ana ang pag-dispose sa mga sagradong butang. O need ba ang prayer, Brad, o prayer of deliverance? No need na siyang i-deliverance kay dili man na infested. Sagrado man nga butang nga naguba. Pwede ra ka magampo, one Our Father, Hail Mary, any prayer, Christian prayer, then ilubong siya ang tuyo sa paglubong aron sa pagpahiluna, dili pagpasipala. Ang tuyo ra gipahiluna nato kay ngano, ibutang na sa mga lugar nga matawag to nga dili matunubtuban og tao kana bang matawag to nga
dili pod siya mapasipalaan. So bisan day og di na magamit ato gihapon gipahiluna. Dili siya pagpasipala kun dili paghiluna. Mao nay buhaton ni anang mga butanga. So mao tay tubag sa pangutana Bro Leo. Okay, daghang kayong salamat, Brad. Brad, parehas ra ba ang ordinary blessed sacramentals compared to holy and exercised sacramentals? Magisgotag, parihara ba silang holy o sagrado? Yes, parihara. Pero ang nakadiferensya, dili pariha ang formula sa blessing. Unya, ang formula sa blessing sa exorcism, doon na gid siya eksaktong intensyon. Nga ang intensyon ni ana kana nga bless, intensyon sa tibok simbahan nga ang mogamit nining holy and exorcised water or matgani sa prayer ana makaayos siya sa sakit, mga atake sa yawa. So effective siya against sa demonic attack. Pero wa po na magpasabot nga dili effective ang ordinary nga kanang gibless. Kaysa ako nang giingon ganiha, basta gibless sa pare holy gyud na siya. So ang efficacy ana tingali mag-agad na nato kita nga ning gamit. Faith, humility, obedience and trust in the Lord. Mao na og naa nato effective siya. Mao tito ba? Nindot ni nga pangutana para ni sa tanan ha. Aduna kami mga santos sama sa Santo Niño di Palaboy pero green. Unsa may among buhaton ani Brad? Santo Niño nga Palaboy kuno pero green. Santo Niño nga green or Santo Niño nga Palaboy. So mas mayo tingali nga ipa-check nimo na sa deliverance minister niya o na picture kay naamay Santo Niño Palaboy nga gi-approve local devotion. Pero kanang mga Santo Niño gani nga Palaboy pero gadag puntil nanay Sinsilio ba kwarta Santo Niño de la Suerte naman na siya. So mo nay occult. Unya careful ta ang green ang sinina. Kay matud pa sa taga Cebu nga ang origin din ng Santo Niño nga gisininaan og green nagsugod na sa usa ka babae nga leader sa usa ka kulto nga dito sa Santo Niño Basilica sa una dahil isa ka babae nga ning claim siya nga musod kuno niya sa Santo Niño nailad ang mga tao kay mautro man gyud puli ang tingog nga mga Santo Niño la musod sa simbahan nya siya ay gapasiugda anang green ang mga negosyante pod mamahimo na siyang occult tungod kay sa mindset sa mga negosyante ang color green simbolo sa swerte. Mao na nga ang imong mo bitaw kasagaran ani mga negosyante kanang Santo Niñong green kay pampaswerte. Matod pa ni Brad Jesse sa buhi pa to ngano day Brad Sherwin ang Santo Niñong puwa di na ka mao magnegosyo. So muratag nakaminos sa gahom sa Ginoo kung iagad na to ang iyang gahom utabang sa color siyang sinina. So mo na nga bahin sa Palaboy, mas maayo tayo nga ipatanaw sa mga kauban ng mga deliverance minister kung unsa nga klase sa Palaboy. Kay kung kana nga Palaboy pareha sa Palaboy nga naa sa Cebu, nga naa sa Basilica, i-approve na local devotion. Palaboy meaning ang batang Jesus kauban sa mga street children. Pero kanang Palaboy gani nga naa nay kwarta o di ba gisininaan nimo ng Palaboy o green, walahi na na pampaswerte na nabilong na siya sa occult o pagan disposition. Mao na nga ipa-check lang na unya. Mo titubag. Unya dugang basin na ay inyong green nya nindot kayo tangtangon lang ang kupa isdag pula di gyapon pwede. Okay, so dugang pangutana Brad unsaon man namo unsay among buhaton nga sa pagtukod sa among balay amo man gipaduguan unya gilubungan og mga sinsilyo. Unsa may among buhaton? So una gyud daghan ra bang mga kaso ana nga Brad ngano man ni among bay nga infested man gihapon giblisingan naman igpare kadaghan naman ay giblisingan. So pag-check patungod kay gipaduguan og naapoy mga sinsilyo nga gibutang. So unsa may atong himuon? Una, kinahanglan gyud nga atong ikumpisal ang paghilambigit sa mga ritual.
Ibutanta ikaw amahan, ikaw inahan, ikaw maoy imo tong plano. Ikaw maoy gapasiugda nga paduguan ang inyong bahay kina ikaw nga nagpasiugda kinahanglan gyud nang ikumpisal. Hinulsulan og ikumpisal ang maong buhat kanang kinasing-kasing nga pagkumpisal nga nakarealize ko nga supak man din sa akong relasyon sa Ginoo. Usa man din kapagluib sa akong relasyon sa Ginoo. Importante ang pagkumpisal. Ikaduha, verbal renouncement, katong prayer of renouncement. Kay katong prayer of renouncement kana sa handbook, mao na siya ang mura atong gipadayag nga imong gibakwe o equivalent na siya sa ritual nga gihimo sa maong lugar. Then imong i-deliverance ang maong lugar. So nganong kinahanglang mo kumpisal una aron mabalik sa estado sa grasya, mawagtangan ang yawa og legal right nimo og sa imong property. Mo na nga i-renounce aron mawagtangan og legal right ang yawa sa imong balay. Then i-deliverance, palayason ang yawa nga namuyo sa area. Then kung makahigayon na mo, pwede na ninyong publishingan sa inyong pare. So nganong kamoy man ang mo deliverance ba? Tungod kay dili tanang pare mo deliverance. Mao na kay naaman tay natural authority, mao toy atong giingon kaniya, basta imong property, ikaw ang owner, so pwede na. So nganong ingon ana man? Kay ang giingon sa 2 Corintos 6:4, ayaw kamo pakighiusa sa mga dili magtotoo, kay dili gayod magkasinabot ang matarong ug ang dautan, o mag-inambitay ang kahayag ug ang kangitngit. Dili gayod magkauyon si Kristo ug si Satanas. Unya kay kanang mga ritual kay satanic man na, demonic man na, bisag imo nang gipublishingan o ang gingon sa Biblia, di man pwede magkauyon si Kristo si Satanas, mo nang di mo effect ang blessing. So mo nang ikumpisal sa part ninyo, pangumpisal mo, then renouncement, prayer of deliverance, publishing sa pare ang inyong balay. Mao toy tubag sa pangutana. Og makamalocate pa ninyo tong gipanglubong, lokata, kuhaa, tanan nga mga butang nga occult, mga gamit gikan sa tambalan, kinahanglang i-remove yun na tanan og i-deliverance. Katong silsilyo brad na tiles naman, ayaw na laman to. No, ayaw na laman to. Importante na hugot ang imong pagkumpisal, paghinulsol. Mo tito bag. Okay. Dugang pangutana, matud pa niya dinhi, infested ang balay. Pwede ba ang service sa ministry? Unsa may ang pasabot ani magpa-deliverance? Infested ko ng balay brad, pwede ba ang service sa ministry? Service. Ministry yang gingon. So actually, manong naatay katikisem dire kay aron kamo mismo ma-empower. Kamo ang mubuhat ba? Gamitan ninyo ang natural authority nga inyong basta inyo lang ng balay. Na kay authority ana saligi ang gahom sa Ginoo. Kay ang yawa obligado silang musunod sa authority. Labi nang ang ato lang yung buhaton, andamon ang kaugalingon nga nata sa state of grace, magkinabuhi ta subay sa kabubuton sa Ginoo. Kay ang yawa makahibaw po na og iya baka sa Ginoo og iya ba po kaniya. So mao na nga gani sa Antipolo, ang exorcist Antipolo, kuyaw ang ilang style dito kay ang mga magpa-deliverance, iyan ang tagag assignment o nasod sa usa ka buwan. Mangumpisal mo, musimba mo, unya magrosaryo, kinahanglan nga kini nga assignment inyo na ning natuman sod sa usa ka buwan. Unya human sa usa ka buwan tug-anan unsaon pag-deliverance. Nganong gi-prepared man kay aron siguro jung mulayas ang yawa. So mo na nga kamo ang mag-deliverance. Ayaw mo pagsalig sa ministry. Kay 10% ra ang amo, ang 90% inyo. Kung gikinahanglan jud ming moadto, dili kami ang mo deliverance. Igo rami mo guide. Kung gikinahanglan, depende na siya sa pagtugot ni Padre, depende po na og mananghid mo sa inyong pare. Daghan tag proseso nga himuon. Ganuman kay ang yawa lagi particular sa authority. Mao na ito bag. Okay, ang yang follow-up nga pangutana brad, sa kumpisal ang makalimtan nga sala kanang dili lugar malitok, mapasaylo ba? Kung pananglit sa imong pagkumpisal karon naa kay sala nga mortal ba karon nga nakalimtan. Tinuod jud nga nakalimtan.
Although ang imong pagkumpisal karon valid. Napasaylo ka sa mga sa nga imong gisugid. Pero pagkapila ka adlaw, nakahinumdum ka nga naa day kaysa nga wa pa makumpisal, kinahanglan na nimong ikumpisal sunod confession. Pero kung gituyo ang pagtago sa limtan nako, ako lang ning iwahe kay medyo uwaw ni. Unsa kay naratol na magkakadugayan, laktod zong nakalimtan, invalid ang mong confession. Mao na gitawag og bad confession, basta tinuyuan ang pagtago, pagkonceal sa maong sala. So mao na nga, pero kung dili tinuyuan nga nakalimtan, munya og mapasaylo ta, pero kinahanglang ikumpisal kung makahinumdum ta na sa sunod nga confession. Mao to ba? Okay, dugang pangutana Brad. Maal yung buntag. Bayong buntag sab. Unsay buhaton naho Brad, ang akong anak mubalhin nas bag-o nilang balay, pero wala pa sila kasal. Pwede ba sila mubalhin Brad sa ilang bag-ong balay nga walay kasal? So wa tayo mahimo ana og imong anak di motuo nimo. So ingani gyud no nga unsa kay pwede basin og naay pagtuo manggod nga naa manggod tay daghang mga ritual himuon og mubalhin og bay. Kinahanglang pitsa utso, kinahanglang kadlawon dako kay ron bugnaw kuno na di pa init ron bugnaw kuno nang namuso, pilang tuig nang lupad ng mga kaldero. So wingon ana man gani ang kanang unod sa pangutana nga pwede ba na nga na mura occult na siya. So ari tanong nga ingani gyud kung why kasal ang imong anak nga nagpuyo sila sa usa ka balay po nga why blessing dako gyud puruhan nga makasinati sila mga demonic harassment. Ngano man kay wala man sila sa state of grace. Ang grasya mao nay mo protect nato against the assault of the devil. Doon ay level of protection man. Level of the soul, sanctifying grace. Unya, level of mind and will, ma-practice ta mga Christian virtues. Ikatulo ra ang mga sacramentals. Protection sa lawas o sa atong mga property. So, karon posible nga ang ilang kahimtang maunay makapahimong maharas sila, either ma-infested ang ilang balay or mamahimong miserable ang ilang pagpuyo. So, mauna nga iampo lang yod o hangyua ang imong anak nga magpakasal. O kung galisod kag istorya, dadala man na din kay aron atong ikatikais. Kay basin og galisod po kag unsaon mo pagkatikais, papaminawa na dire sa mga talks nya. Pwede po na natong i-deliverance dire kay aron ma-cast out na mga evil spirit nga maoy nakapastabon nila, nga maoy na nagsulsol sa ilang unahuna nga di sila modawat sa sakramento. Mo na ito ba? Daghang salamat. Dugang pangutana, Brad, ang akong pangutana, asa nako isurinder ang mga gipanghatag sa mananambal sa diyang ako gipatambalan pa niya. Nalugar siya yung mga kwan, Brad. Kung gidaanin niyo na karon, butang dire, surrender dire sa tutubangan. Kung wala, padada, ana di ay, are na dire. Kay naay proper nga prayer pag dispose ana. Kay dili kining mga occult object, although dili tanan, pero mostly sa mga butang nga gikan sa tambalan, kung ato nang ilabay without renouncement, without kanang proper disposal, proper nga paagi sa pag-dispose niya na tendency nga ma-retaliate. Naiuban nga, kining hong kagid babadugay na ni kaadso nito kog doktor uson mauliin ang hong kato-kato. Usa may sinugdanan ana, diha man gutoy habak nga hong gilabay, nga why prayer o amoy kuan, so nay retaliation. So para safe, niya naman mo sa office, surrender dire. Pero pwede kamura po mo dispose ana kung ang inyong buhaton mo kumpisal mo nga ngadto kag albularyo. Then, i-renounce mo, himo ka sa verbal renouncement na nasa handbook. In the name of Jesus, I renounce all occult practices, etc. Pag humag-renounce, ana, i-deliverance nato ang maong object. Then, human, ana, ato ba ng sunugon, atong bukon, kanang i-deform nato, ilubong. Pag human og lubong, ana, manghunaw tag holy water, then pray the cleansing prayer. So, anong napita? Wala tay kabilinggan. Pero kung mura ra tagalabay o basura nga way proper nga kuan, posible tang ma-retaliate. So mas safe kung maglisod mo kamo ang mo dispose, dadaan nyo dire. Gani nay uban gikag Mindanao ilang ipa LBC dire.
Tungod sa kadaghan wa sila kay bag unsaon, di pud mo dawat ilang pare. So amo po nang dawaton. Ngano man kay ayuha man gani na kay gisurrender sa simbahan. So mao tito ba? Okay, dugang pangutana, Brad, maayong buntag. Kani Brad, murag seryoso na iyang pangutana. Maayong buntag, Brad. Pwede ba ko makadeliveran sa akong pamilya? Dili mi kasal sa pari, kay ang akong bana Chinese. Pero nagpractice og cares naman ko. Pwede ba ko mo deliveran sa akong pamilya? Thank you. So walay kasal. Why kasal bro? Kay Chinese ang iyang bana. So ingani ha atong sabton. Gusto ko nga kamo mismo ang makasabot sa grasya. Nganong importante man nga ang isa ka tawo naa sa state of grace. Katong sanctifying grace nga giingon ni Brad Kukoy ganiha. Nganong kinahanglan tang modangop sa sakramento, sa kasal, sa kumpisal nga na. Kaya aron madawat na to ang sanctifying grace. Ug unsa day effect sa sanctifying grace? Every time nga naata sa estado sa grasya, ang tanan natong pag-ampo o mga sakripisyo o maayong buhat na ay merit, na ay merito. So ang Ginoo mudungog sa atong mga pag-ampo tungod niya na nga grasya. So mao na nga kun pananglit wala ta sa state of grace, mao na nga, although sa kamot ra na sa Ginoo, ano saan niya dunggon o kaluyan ba ka o dili. So ingon ana, kinising-kasing ang imong pagpuyo, magdili ta ka assure. Pero kung nata sa state of grace, makagarantiya ta nga ang Ginoo mo patalinghog sa ato mga pagampo. Karon, kung pananglit ang sakop sa imong pamilya, wa kay kasal, wa mo'y kasal sa imong bana. Pero matawag na to nga emergency. Nganong emergency? Kay naa kay anak nga nag-react, nayawaan gyud. Unsa anang panahona gikinahanglan nga nay mo ampo. So use the intercessory prayer of the church. Ayaw ka direct command sa yawa. Direkta hinuon o pangayog tabang sa Ginoo para sa kaayuhan sa imong anak. Ngano man kay kun mo direct command ta sa yawa, mingon tag, in the name of Jesus, I command you Satan to depart from my son. Dili mo layas ang yawa kanuman kay wala kay authority. Kay wala ka sa state of grace. So mao na nga posible kang although na kay otoridad isip gini ka na pero tungod kay wala ka sa state of grace, na tendency nga ma-retaliate ka sa yawa. So sa imong kung ang bote pasabot ana nga deliverance kanarang iya mo'y kabilinggan ba wa mga sakit wa ma-possess ang sakop sa pamilya ayaw sa pwede ra na nimong i-deliverance kung emergency na gyud. Pero paningkamot mo nga makasal. Ayaw mo pagpabilin ni ana nga kahimtang. Kaysa ako nang giingon kaganiha, ang sacramentals kinahanglang mulid siya sa sacraments. Kung dili gani siya muhatod sa sakramento, naguba ang katuyuan sa sacramentals. So kay dili mao na tuyo sa sacramentals, so posible nga dili ta dawaton sa dili dunggon sa Ginoo to mapag-ampo. Mao na nga paningkamot mo nga madawat ang mga sakramento. So inyo ang desisyon, dili mo na ko pugson, dili mo na mo pugson, inyo ang desisyon kay inyo manang kinabuhi. Pero nahibaw na mo unsa ka importante ang grasya sa atong kinabuhi. Mao to ito ba? Okay, so in specific lugar nga pangutana, Brad, makadeliveran siya pero dili pamilya, dili bana. Yang anak pwede ra. So, ang kuan lang gyud ani, bisan sa iyang mga anak, dili siya pwede mag-deliverance. Gawas kung possess ang iyang anak. Kana bang wa mayawai ang iyang anak. So ngano no need siya nga mohimos siya sa prayer of deliverance kay basin ma-retaliate siya kay wa siya sa estado sa grasya. Karon po tana, sa unsa man mga paagi nga nakapractice siya sa cares nga wala may kasal. So, cares, confession. So, adoration, rosaries, Eucharist. So, ayaw ko ina naka-receive ka sa Eucharist nga wala pa man kay kasal. So, kung nag-receive ka sa Eucharist nga way kasal, so nakasa ka sacrilege. So, mo na nga, pwede tila nimong himuon ang uban, pero ayaw sa kakalawat kung wala pa kay kasal. Kaya napa ka sa state of mortal sin. So nga na lang tingali. Unya, dugang advice, kung dili gyud ma-convert sa Katoliko ang Chinese, so dool mo o kanang
canon lawyer. Mo na siya ang pari nga abogado sa simbahan. Sila ang muhanay mo pasabot sa inyong kahimtang. Dili ta pasagdan sa simbahan. Among usbon, dool mo sa pari canon lawyer. Pangutana mo sa inyong padre kura ug asa mo na assign. Ayaw pasagdin ninyo. Okay, salamat bro Leo. So kanang manong moduol mag-canon lawyer, i-explain ninyo na ibutan tang imong bana nga Chinese walay plano mo biya sa iyang iyang relihiyon nga Chinese. Unya aron ka makakalawat, aron ka maka-receive sa sacraments nga nabi na pagkalawat dili ka magpabilin sa salang mortal. Kung modul ka canon lawyer, aron i-grant sa canon lawyer kaning gitawag og mixed marriage. Isa man ang mixed marriage, ang imong bana magpabilin sa iyang relihiyon, pero ikaw Katoliko, kaslon mo sa simbahang Katoliko, pero naa nay mga kondisyon. Unsay mga kondisyon ana nga ang imong bana dili mangumbinser sa iyang pagtuo, di ka kabigon. Ug ang tanan ninyong mga anak kinahanglang bunyagan sa simbahang Katoliko, patubuon nga Katoliko. O ang tuyo lang ana aron ka makakalawat, ikaw asawa nga Katoliko, maka-receive ka sa Eucharist. Mao na nga duol mo canon lawyer sa unsa nga aron matagaan mo dispensation nga pwede mong kaslon mixed marriage. Mao toy tubag. Okay, klaro na kayo to. Ug daghang salamat sa nangutana. Dili lang to sa nangutana kundi in general to. Mga parente ninyo, istorya sa bana. Dugang tang pangutana, Brad, unsaon na mo paglabay sa sakto nga pamaagi kini mga hinatag sa albularyo gilubong sa balay part nya napoy kanang pangpaswerte. Unsaon na mo paglabay? Okay, last one question na lang bro kay time na ta. Magandam patas misa. So kanang mga pangutana nga dili na mo matubag karon, pwede ninyo na ipangutana personal sa case officer o deliverance minister nga makahandle ninyo niya. So ayaw mo kaikog pagpangutana kinsay makahandle ninyo niya kadtong mga pangutana nga wala na tumapas og tubag. So unsaon na to pag-dispose ang mga occult object gikan sa albularyo. So ingani at akong balikon una kay ning adto matag albularyo na naka-realize na tanga sana we must go to confession first. We must go to confession. Mangpisal ta. Ngandol tag albularyo, misalig ta sa gahom nga dili iya sa Ginoo. Then pray the verbal renouncement. Na sa handbook, in the name of Jesus, I renounce all occult belief and practices, cult and ritual, charms and amulet. I repent and ask to be forgiven. Mo na yung prayer ana. Then after ana, imong i-deliverance, tapukon nimo tong tanang mga object ikan sa albularyo, o ikaw mismo ang mag-deliverance ni ana. Say the prayer of deliverance. So nganong kinahanglan mangumpisal una kay aron mabugto ang legal right sa yawa diha nimo kay duol makagalbularyo. So mabalik na ta sa grasya, pwede na ta maka-deliverance sa maong object. Kay ato naman ang gisalikway, labi na pinagis sakramental sa kumpisal. Karon human og kanang kuan ana, pwede na to tong bukon i-deform kinahanglan di na gyud siya mapurma. Kay og makubkuban siya glaen dili na siya magamit sa uban. So mo na nga i-deform siya kung pwede siyang sunugon mga papel, mga kahoy sunugan na ninyo pero kanang mga plastic ilubong ra na siya. Then human ni ana manghunaw kag holy water then pray the cleansing prayer. So mao na proseso ana. So unsa mga prayer mong gamiton Brad? Pangayo mo og guide na sa mga tindahan na ay guide diha para sa pagdeliverance sa tao, pagdeliverance sa balay, pangayo lang mo. Unya kung galibog mo sa guide, unsay gusto mo clarification, ipangutana na sa mga deliverance minister nga inyong maduulan unyang palis para matinaw gyud ug unsay buot ipasabot nga naa sa guide. Okay? So last one question, bro. Brad, ang akong pangutana sa akong i-address sa speaker number 4. Sacramentals, wala ma-mention ganina nga apel ba ang katekista. Ang katekista ba kuno, Brad? Sacramental ba kuno? So ministry na siya, ministry. So katong gingon na kog consecrated person. So consecrated life, nagsaad ka na kay vow of poverty, vow of obedience, and vow of chastity. Mao nang mga mungha. Ang mga katekista wa ana. So,
pwede kanang pag mission sending la kanang prayer kapag mission sending la mao na sacramentals. Sacramentals na kang prayer nga gihatag sa mga sa mga katekista. Pero kung unsa nang ilang trabaho gitawag nag-ministry. Tungod kay gikomisyon man sila sa simbahan para sa maong pagsangyaw sa mga pagtulunan sa aton simbahan. Pero kanang pagsabong nila o kuan mo na mga sacramentals, mga prayer sa gigamit sa ilang mission sending mao ang sacramentals. Pero kanang ilang buluhaton gitawag nag-ministry of the church. Mo dito ba? Okay, last but not the least, pwede ba balikon og kumpisal ang sala nga nakumpisal na? Pwede nimo nang balikon og kumpisal kung na-realize nimo nga kadto dayon kung unang pagkumpisal wa toy klaro. Ibutanta ning kumpisal ko sa una nga kanang tanaw ko porn pero wa man day ko maghinulsol ato kay gaplano man day ato panahon na wa pa man ko plano nga mobiya gyud gaplano man kog mutan-aw og utro pero sunod buwan pa so mo na nga na-realize nimo nga wa man day ko klaro atong wa ko klarong paghinulsol sa akong previous nga pwede nimo ikumpisal kung na-realize nimo nga wa deto nimo hinulsol itong mga sala nga una nimong gisugid pero kung imo na tong gihinulsulan ayaw na isugid kay ngano man sigurado na kang gipasaylo sa Ginoo. Usahay scrupulous man guna pil nako kay wa pa man ko pasayloa sa Ginoo pero ang tinuod ana gipasaylo na ka sa Ginoo wa lang ka makapasaylo sa imong kaugalingon. Mao na itubag. Mayong buntag, Brad. Mayong buntag. Valid ba ang anointing oil sa lain nga tinuhuan? Kay nag-attend mi og lamay na ay pastor nga may deliverance og nag-anoint siya sa tanan gamit ang ilang anointing oil. Ang tubag valid ba to siya? Ang tubag dili. Nganong dili man? Tungod kay ang makahimo na anang mga pag-anoint is ang mga pare ra gyud. No, wala do tay mabasa sa Biblia nga ang atong mga igsuon sa laing tinuuhan gisugo pod sila sa Ginoo paghimo ana. So ang tubag anang pangutanaha invalid siya. So may giingon dire sa Santiago 5:14 hangtod sa 15. Kung adunay nagmasakiton kaninyo ipatawag ang mga pare sa simbahan. So sa Douay Rhymes version priest of the Lord ang gigamit pare sa simbahan. Ipatawag ang mga pare sa simbahan aron magampo alang kaniya sa ngalan sa Ginoo ug magdihog kaniya lana. So kinsay duulon aron maghilog og lana? Pare sa simbahan, dili pastor sa laing relihiyon. So mao toy tubag, dili valid. Okay, dugang pangutana, unsay akong angayan buhaton, Brad, sa bata nga gibilin lang sa ako, pwede ba nako siya pabunyagan? So gibilin igun sa man relatives ba ni mong bata or dili? Wala gibutang nga relatives wala gibilin lang specific. sa So, iya. pwede ba pabunyagan? Kung nahibaw ka nga ang bata wala pay bunyag, yes, pwede kayo. Tungod kay ang bunyag gikinahanglan na sa kalag sa tao. Kana kay giabandon meaning way pakialam ang wa magtagad na bunyagan ba na. So ikaw by the virtue of prudence giya na sa Ginoo nimo nga nakita nimo nga need jud siya bunyagan dis pabunyagi gyud na kay uroy og mamatay ng bataa unsay mahitabo ana dili ka paninglan og apel sa Ginoo kay ngano man gibuhat naman nimo ang gikinahanglan para sa iyang kaayuhan so pabunyagi mao titubag. Okay, dugang pangutana, pwede ba mahimong gateway sa Satanas ang sala sa akong anak? So mahimo siyang doorway sa imong anak. Pero wala magpasabot nga maapil ka. No nga nang dili automatic nga apil ka. Kay ngano man ang sala lagi ang silot ana is personal kinsa to nakasamoy silotan sa Ginoo. Pero naapoy matawag itong indirect nga effect. So mao na nga og pananglit ang imong anak nag-ipon mo puyo, immoral ang binuhatan. So ang iyang mga immoral nga buhat kay naa man toy yawa nga sakay kung nagpuyo siya sa inyong balay, posible nga siya maoy makaingon nga makakos og infestation sa inyong pagpuyo. So, peringon ta nga ang pangutana ana kung
doorway no, mahimo bang doorway? Yes, mahimo siyang doorway but dili direct nimo, pero direkta na nga doorway sa imong anak, ang iyang personal nga sa. Pero posible po kang mag-suffer kung gaipon mo ng bataa, kung sud sa taas na panahon, nagkinabuhi siya nga immoral, na siya sa state of mortal sin, kanang iyang mortal sin, mahimo ng attraction sa yawa, nga mo na'y makakos og infestation sa inyong balay. Mao ito bag. Okay, sa panahon ni Kristo, nag-ayos siya og sakit og nagpasaylog sala. Naana ba'y mga albularyo sa iyang panahon? Naano mo ko ng mga albularyo? Yes, naanay mga albularyo ato panahona, pero gikondenar sila sa Ginoo. Diha sa Deuteronomio 18, 10 hangtod sa 20, ug ato nang masabton, naana joy mga kining gitawag natog albularyo. Kanang termino nga albularyo ato ora man lahi ang term ana sa laing lugar. Faith healer, shaman, o sa pana. Unsa may gingon sa Deuteronomio 18, 10 hangtod sa 11, ayaw kamo pag-awat sa mga patuo-tuo. Ayaw kamo pagsundog sa mga diwata, mga tag-antag-an, o kanang mga tigsangpit sa mga espiritu, kay gikasilagan sa Ginoo ang mga nagbuhat nining mga butanga. O kanang mga patuo-tuo, mga tag-antag-an, mga diwata, magsangpit og espiritu, kanang mga butanga naa man na sa mga albularyo, so gikasilagan na tanan sa Ginoo. Sa panahon ni Kristo, naa na may mga occult practitioners. Yes, diha na mao na nga usana sa mga misyon sa simbahan nga ato silang walihan sa kamatuuran nga aron ilang isalikway ang maong mga buhat. Gani sa panahon sa mga apostoles, sa dihang gawali sila sa pulong sa Ginoo, kadtong mga occult practitioners, mga mamamarang, mga magician, nagsurrender sa ilang mga libro, mga librito ngadto sa mga apostoles kay ila ning gisalikway si Satanas ug ilang gidawat si Kristo. Mao ito ba? Okay, ang iyang pangutana bro, gi-address sa speaker number 4. Miingon siya, pwede ba makadihog sa masakiton ang binunyagan? Pwede ba kuno makadihog sa masakiton ang binunyagan? So ang dihog nga imong gipasabot is kining gitawag nato nga anointing of the sick. Kanang hilog yod. Dili pwede ang dili pare. Kaya makahimo sa hilog, sakramento sa hilog, ang pare ra gyud. Pero ug ang pasabot nimo nga pwede ba ko makagamit sa holy and exorcise oil? Kana bang gi-publishingan unya mogamit ka sa prayer of deliverance sa handbook unya imong i-anoint ang imong masakiton sa panimalay, pwede siya. Pero kana nga pray dili siya hilog, dili sakramento sa hilog, ug ang oil nga imong gigamit dili ng oil of kanang oleum infirmorum kanang pare ra gyud priestly oil, kanir yung oil nga atong gigamit pwedeng magamit sa tanan, applicable sa tanan, holy and exorcise oil. Pero mo dili siya sacraments kundi sacramentals. So mo tito ba? Ang sala nga gikumpisal bro, unya kung balikon unya gikumpisal na sab, dili ba na murag yaga-yaga? So ato ning iklaro nga abi niyo na amang goy gitawag nga fluctuation of grace and sin. Unsa man siya? Sa moral theology, unsa man ang fluctuation of grace and sin? Kita dili permanente ang status sa atong spirituality. Gani sa tibok adlaw dili permanent ang atong disposisyon. Usahay tarong ta pagkataon mura tag sa puton, murag nanay fluctuation ba mo saka mo us-us. So mao na nga nay tendency nga nay ato mga sala nga gabalik-balik. So, ang kuan lang ana, kanang mga sala nga matawag na to nga presumption, kanang pag-abusar na gyud, kanang sala, kanang gikumpisal nimo nga sa pero wa kay plano nga imo nang biyaan. Makasa gyud ta presumption ana, pag-abusar sa kaayo sa Ginoo. Nag-presume ta nga gipasaylo ta sa Ginoo bisag wa tay conversion, wa tay planong mobiya mo talikod sa mong sala. Pero butan ta kinahanglan nga ug makasa man gani tagbalik, dili na siya sense of malice kundi weakness na. Tungod sa kahuyang mao na nga tungod sa kahuyang nabuhat nimo na pagbalik mao na nga ato na pod nang ikumpisal. Dili na dawtan. Kanang pangutanaha, nagdepende na siya sa imong disposisyon. Kung sa imong pagbuhat ani nga di sa ako
di sa ko makigsex sa akong uyab ron kay kuan pa ana ra ko makigsex og hapit nating kumpisal kana may monthly confession kana di so dinon ka mapasaylo ana kay giplano man nimo. So mo no dapat kung makabuhat ka ng butanga tungod kay sins of weakness, no, napiog ra gyud ka sa imong mga kahuyang og dili na gyud mo intentional ang pagbuhat sa ingon. So pasayloon gyud ta sa Ginoo. Mo na nga dili ta angay ma-discourage. Ang angay lang natong isalikway kining kanabang pagbugal-bugal sa mga sakramento, labi na sakramento sa kumpisal nga kuan sa koron kanang mo kumpisal sa koron kay magdaghan-daghan akog nakawat ba, di sa ko mangawat rom panahon na kay kanang naay mo kumpisal sa ko sunod buwan na pod kana invalid yun ang atong confession ana kay ngano man wa man tay planong mobiya sa sala. Pero kung nabuhat ra to pagbalik tungod sa atong kahuyang o tungod lang sa atong mga limitasyon, so dili na ang maayon tong buhaton ana is mobalik tag kumpisal, bahalag balik-balik ato pagkumpisal dawaton ta sa Ginoo. Mo tito ba? Okay, dito sa cross sa dihang nagbitay si Kristo, ang una niyang gipamulong amahan, pasayloa sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Karon, wala niya giklaro og pila ka degree, Brad, pero nangutana siya, sala ba ang mag-agaw nga mag-uyab? So, sa atong balaod, kana bitong dili ko kamo mo kwenta anang sa ginoberno bitaw nga pagkwenta kana first degree ana ora kang first degree bato imo patong asawa maging ana related sa katong kinaraan huwa katong igagaw tagutlo ibutanta kanang dili pwede nga ako og si Leo igsuon ang among mga anak sa kinaraan nga kwenta na ang among mga anak igagaw igtagsa sa kinaraan nga kwentada unya ang anak sa among mga anak mo to igtagurha unsa ang katong asilbing ang anak sa among mga apo mo to'y tagutlo. So mo na siya kanang tagutlo mo na nga gi-allow siya nga kaslon. So gi-allow pero mas maayo gyud na nga basta ingon ana gani nga related kinahanglan nga ato nang i-consult og canon lawyer o di ba sa inyong pare mismo. Ug na parte sa kasal. Pero og uyab nganong igagaw man pod mo di man po ihatag og lain. No, maglibog puta, maglabihay na pong tihika. Ihatag na naglain, oy. No. Bitaw, labi na tingali kong first degree, kanang ang inyong isigkaamahan kay igsoon, yung parents is igsoon, dili gina pwede. Kay labi na gid og dunay sexual nga mahitabo, ang term ana makasatag incest, insisto. O sa kinaraan na baliw ba? Baliw nagibaliw mo. Kaya ano man igagaw mo, duol ra mo kaso, parinte kaso, igsuon. O sa na siya. Pero katong layo-layo na kuan na siya. Kay nganong giprotektaran sa simbahan una kay kun magrelasyon di ay o labi magkaslon ang related kayo duol kayo naanay effect sa imong genes mao na nga posible nga tungod kay ang DNA depektoso mao na nga posible mabuang na depekto ang anak nga mataw. So nagiprotect sa usa na sa mga giprotect anak nga mahitabo. So mao na nga parte ng butanga i-consult ninyo na og pare kung gaplano na silang magpakasal para maimbestigar sa inyong pare kung kini sila nga pagkaigagaw pwede na ba o dili pwede. So mao na nga kung mahimo ihatag na lagi naglain adyaw na unayan ang imong igagaw mo tutubag. Okay, katong gusto pang mangutana ikaway-kaway lang nya ako ra mo dool sa inyong pangutana. Padayon ta. Dugang pangutana, Brad, sala ba ang pagtuo sa astrology or zodiac sign? Okay. So ang ato patubagon ang Catechism of the Catholic Church para dili mo makaingon nga ako'y gagama-gama. So, arita sa gitawag na to, Catechism of the Catholic Church, paragraph 21:16. All forms of divination are to be rejected. Recourse to Satan or demons, conjuring up the dead, or the other practices supposed to unveil the future, consulting horoscope, astrology,
palm reading, interpretations of omens and lot, and the phenomena of clairvoyance, and recourse to mediums all conceal a desire for power over time, history, and the last analysis, other human being as well as to wish to conciliate hidden powers. They contradict the honor, respect, and loving fear that we owe to God alone. Usa kini kadako nga sala batok sa atong relasyon sa Ginoo. So astrology, palm reading, horoscope, so kana siya kay ngano man ning salig ta sa mura pag kana gud siya ning salig taglaing gahom gawas sa gahom sa Ginoo. Mao na nga usa na siya ka form of idolatry, pagsimba og Dios. Di man ana to mga igsoon diri sa opisina, kinsa tong mga tao nga kasagaran mayawaan kadtong mga tao nga gasupak-supak sa unang sugo. So kana supakon din ito una, ikaduha, ikatulong sugo. O grabe ang ato pagsupak ang nasod sa taas nga panahon. Bisag wa ka mangawat, bisag wa ka mangabit, bisag wa ka mangilog og property sa imong silingan. Kung gisupak na to ng una, ikaduha, ikatulong sugo, dali ra kaayo tang mayawaan anang dapita. Mao din ang mga tao mingon, di man ko kawatan brad, di man ko kriminal brad. So sige magkagatog albularyo. Supak pa na sa unang suko. So mo na no, kasagaran nato, wa nato hatagig gibug-aton ang mga sugo sa Ginoo. So mo katong pangutana, supak ba to, sa ba to, kinasaan. Mo titubag. Okay, unya wa to exemption na. Basta makaingon mo nga, oh, wala si Brad Sherwin, what to kita ako ning buhaton. Dili gito maayo. Dugang pangutana, unsay buhaton namo Brad kon ang mga igsoon nagbungol. Lisod kayo i-convince nga mauli. Unsa may among buhaton nagbungol man sila. Okay. So ani ha, arita sa Ezekiel. Aron dili mo ma-depress ba kay sahay, muratag ma-depress kung dunay mga butang nga di na to kontrolado. Hinumduman una, duna kay mga butang nga biyan na sa atong kontrol. Dili na to kontrolado tanan kay dili man nato kontrolado ang atong maigsoon kay dili man sila robot, dili man kitay ga program, naman sila free will. Pero kini may angay natong hinumduman, mao ni giingon sa Biblia. Ezekiel 3:17 hangtod sa 19. Tao, guhimo ko ikaw magbalantay sa nasod sa Israel, ug ikaw ang mopahimangno kanila kung may isulti ako kanimo. Kung moingon gani ako sa taong dautan, mamatay ka, unya dili mo siya pahimangnuan, o agnihon sa pagbiya sa dautan niyang pagkinabuhi aron maluwas siya, ang maong tao mamatay gayod, diha sa iyang pagkadautan, apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Nganong paninglan man, kay wa man kay gihimo. Wa man nimo agniha, wa man nimo walihi, wa man ka mo try pag-convince niya. Punay sumpay. Apan kung pasidan-an mo siya og dili siya magtagad kanimo, mamatay siya diha siyang pagkadautan. Apan dili ko ikaw silutan. Ora, kung gibuhat nimo ang tanan, wa ka paminawa, isalig na tanan sa kamot sa Ginoo. Maka-assure ta nga dili nakaapilog silot sa Ginoo kung pananglit di gyud sila maghinulsol, di gyud sila magbag-o. Pero ayaw kahunong og ampo para sa imong mga igsoon. Unsa may mga pag-ampo para sa conversion sa tao? Number 1 gyud ang santos nga misa. Ikaduha, kining pag-devotion sa divine mercy. Pahinungod sa mga igsoong nagbangi. O kining pag-ampo sa santos nga rosaryo. Kay saad na ni Mama Mary nga iyang kabigon ang mga grabing makasasala kung hugot tang magdebosyon santos nga rosaryo. Mao titubag. Okay, daghang salamat. Dugang pangutana, Brad, ang akong pangutana, sala ba ang pagpangdaot og tao? Ang pagpangdaot sa tao sa ato, Brad, mortal sin ba na kanang gidaot sa laing tao? Ikaw ang gidaot sa laing tao. Usa ka nga klase sa daot. So kung daot nga pasabot pinagig barang, so dako-dako zo na nga sa daot man gani giguba ang imong reputasyon sa gyud gihapon. So mo na nga mamahimos yang mortal ani ha ato iklaro kung ang nagdaot nimo naa ning tulo ka kondisyon, full knowledge na hibaw siya nga sa nang iyang gibuhat,
full consent, tinuyuan yun ang pagbuhat sa ingon nga dauton ka, grave matter, ug ang maong buhat grabe, seryoso pod ang effect. So kana siya mahimo siyang mortal sin. So dili ta makakonclude dayon kung mortal sin ba o venial kung wa ng tulo ka kondisyon. Pero makasiguro ta nga kanang pagdaot sa atong isikataw, bugat na siya, seryoso na siya nga buhat. No, seryoso na nga buhat. Labi na gyud kung ang maong pagpangdaot is kanang gigamit na to ang gahom sa yawa, kanang gitawag na to barang o kanang lumay o sa man ang barang day. Curse is harming others through demonic intervention. So, nangayo kog tabang sa yawa o ning gamit ko sa gahom sa yawa aron pagdaot sa laing tao, ang giingon sa Katikisam 21:17, ang giingon dire, these practices are even more to be condemned when accompanied by intention of harming someone. Mas bugat ang silot sa usa ka tawo kung kinin siya nga buhat naa kay intensyon sa pagdaot sa ubang tao. So, base sa Katikisam, mo ito bag.